kung atong balusan, kung manimalus ta sa mga nagdaot na to, kung manimalus ta sa nag-away na to, kung manimalus ta sa mga nagbutang-butang, nagdaog-daog na to, nakaminos na to, kung manimalus ta sa kanabitong nagbira na to, paubos, igsoon, nagmarites na to, naglibak na to, giisyuhan tag di mao, kung manimalus ta nila, prangkahan tagid mo igsoon, kung manimalus ta nila, atong gikuhaan og trabaho ang Ginoo nga maoy mobalos unta. Ngano day pastor? Mobalos day ang Ginoo? Yes, it's biblical. Tanawa, next line. Nganong dili ta mobalos? Nganong dili ta mangaway sa nangaway na to? Nganong kinahanglan magpaubos lang tawag atong iampo sila? Kaya ang balang kasulatan niingon, ako'y manimalos. Si Lord ay manimalos, igsoon. Si Lord mobalos sa nag-away nato. Ang atong langitnong amahan, dili kagwanta nga masakitan ta. Ang mga luha nato igsoon sa dang mag-ampo ta sa gabi, kadlawon sayo sa buntag nga naghilak ta sa Ginoo kay giaway ta. Gibutang-butangan tag istorya igsoon, gibalyo na ni Lord. Kamo mga magtiayon na di ba kagwanta ba mo imong anak naghilak, di ba? Kung kita mga ginikanan masakitan, ngang atong anak nasakitan. Kung kita mga ginikanan, murag kumuton atong dughan kung makita tas tong anak nga naghilak. How much more ang atong langitnong amahan? Ang atong langitnong amahan igsoon masakitan usab. Di siya kagwanta kung naay mungaway nimo, muaway nimo, magbutang-butang. Aware si Lord ana, ayaw lang ubalos. Usahay kita. Muingon ta usahay nay ubang mga Kristiyanon muingon. Kanusa pa man igabaan sila Ginoo? Di ba? Nga na to usahay. Kanusa pa man igabaan sila Ginoo kay bawo ka Ginoo limpyo akong konsensya wala ko'y gibuhat Ginoo. Kay bawo ka nga matinud-anon kun nimo pero tan-awa karon ang gibuhat nila nako Ginoo. Gimuimuan kog istorya dili maayo Ginoo. Lord kanusa man sila gabae. Dili tay nga na. Iampo na to ang mga nag-BIBI na to, ang matong nangaway na to igso, no? Pray for your enemies. Kay nga naman, sige ingon sa balang kasulatan, kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Nag-ingon ang Ginoo. But it doesn't mean nga maglipay-lipay, ta ka excited ta nga, kani kay gidaot ko, gabaan is Ginoo. No, dapat ang mag-uol, maluoy ta nila, pero unsaon ta man igsoon, nga naman, given naman nga kung ang mga anak sa Diyos daog-daogon, awayon, pasakitan, pahilakon, din ang Ginoo mo dipinsa yun. Dili kagwanta ang Diyos igsoon nga kita, biay-biayon, tamayon, lutuson, daog-daogon. Once ang mga alagad sa Ginoo, ang mga anak sa Ginoo nga nagmatinud-anon, awayon, mubaos ang Ginoo, it's biblical. Balikon ako. Sige ingon no, kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad. Kanang nagpasakit ni mo igsoon, di sana magkumpiyansa kay kung basihan ang pulong sa Ginoo, then accountable siya ni Lord. Kay anak man ta sa Ginoo, nagipasakitan ta tanawa, ako'y manimalos, ako'y mubayad siya, mubayad. Ingon man ni sa pulong sa Ginoo, watay mahimo it's given. Hinoon sumala sa giingon sa kasulatan. Tanawa, kung gigutom ang imong kaaway pakana. Kanang nagdaot ninyo igsoon. Kung naa mangali time nga gigutom sila, pakana. Kung naay time nga manuktok sila nimo, mamaylo, pabayloa. Kung naay time igsoon nga manginahanglan sila, nya naa ka, hala, ipakita igsoon, no? Ayaw ka usab, no? Ayaw ka usab igsoon. O giuhaw pa imna. Tagaigbog ng tubig, ayaw lang sa gulig hilo. Usay ay suko kay kalamiya hiluan niya, no? Ayaw. Paimna niya ang pinaka-the-best i-serve. Amen. Kaysa paghimo mo ni ini maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo o maulaw sa eventually ma-realize niya nga ingani gyud ning Kristohano no, ingani gyud ning anak sa Ginoo no. Bisag ako nang gimaritis og maayo, akong gidaot og maayo, nalabyan ko niya nga naglakaw, gipasakay ko. Sa diyang nakit-an niya nga wa ko'y pagkaon, iya kong gitagaag pagkaon kay na siya na maylo ko, kay gipit kay ko, kay bayrono na nako, gipabaylo ko. Ingani din ning Ginoo, yes, ingana no. Mabless pa sila. No, yan next line sa 21, ayaw padaog sa dautan, hinoon dagang dautan pinaagi sa maayo. Kung mobalos ka sa nangaway nimo, it means nga nagpadaog ka sa dautan. Amen. Kung misukol ka sa naglutos nimo, it means nga nagpadaog ka sa dautan. Apan ang balang kasulatan nagingon, ayaw padaog sa dautan, hinon dagang dautan pinaagi sa maayo. Kanang imong gipakaon, ang imong kaaway kay nangayog pagkaon, imong gidaog ang dautan pinaagi sa maayo nimong gibuhat. Ang imong kaaway igsoon nga giuhaw, imong gipainom og tubig bisag gimaritis kag maayo, gitraidor ka. Pero imong gipainom og tubig bugnaw, ibuot pasabot, gidaog nimo ang dautan pinagi sa maayo. Wala ka ning balos igsoon, wala ka na suko, wala ka nagdumot igsoon. Amen? Wala ka na muiboy. Kundili, still you are kind to your enemies. Still you are loving and caring to your enemies. Amen? Mao lagi igsoon kung imo nang buhaton, aside from that si Lord naglihok na pod.
Bisan pag maayo ang yung tinagda na igsuon, nagkauli na mo, dili gina siya exempted sa consequence. Why? Giaway man kaniya, gidaot man kaniya, gilutos man kaniya, gibutang-butangan man kaniya istorya. So bisan pag magkamaayo inyong loob, kay kita mga anak sa Ginoo, wa man tay libog, di man ta modumot, di man ta mangaway. Ato man lang na silang, ato ramang i-ignore ang mga negatibo nga emotion. Why? Because we promote love and peace. Apan mao lagi ni Ikson, bisan maayo ang atong ang pagtinagdanay na, nagkapinasayloay na mo, pero tungod kay gipasakitan ka, tungod kay gidaot ka Ikson, tungod kay gibutang-butangan kag istorya, naagi consequence maangko niya. Why? Because the Word of God tells us this afternoon, manimalos kuno siya, siya ay mubayad. Ako ang mubayad. Ako ang manimalos. Amen. So naay consequence, naay vengeance is mine, says the Lord. Tungod kay naa sila gitanom nato nga dili maayo, muani sad sila di maayo.